60 anyos nga namadlong sa usab nga paryente nga nagpa-sound ang gipusil kinsa natapsingan sa bala siyang tiyan. Ang detalye sa akong report. Kini ang samad sa tiyan nga naangkon sa biktima human giingong gipusil sa iyahang silingan nga kadugo raw usab niya sa sitio Kadasig Barangay Tisa, Dakbayan, Sugbo. Tungod kay adlaw Domingo, gustos biktima nga magpahuway apan ang iyang paryente kuno nagpatugtog usab og music. Tungod sa kalagot, gibatos biktima ang balay suspek nga sangpot sa komosyon. Nikuha ang suspek og pusil o gipaboto. Nakalihay ang biktima hinungdan nga wa maintimano og tapsing lang sa tiyan ang iyang naangkon. Daling nakasibat ang suspek. Dahil naman sa galit ng suspek, pumasok sa bahay, yung pagbalik na, paglabas, may dala ng baril. Diretso binaril yung Buti na lang, natamaan siya, pero please lang. Mas lang mag-away, nilabot talaga, masuko, kapag-anon doon, yagon. Kung may trahon sa mga samdan. Samtang Gipadayag sa asawa sa suspek nga dili tinuod nga gipusil sa iyang bana, ang biktima kinsa naigo lang kuno sa puthaw nga koral sa ilang panimalay atol sa komosyon. Sakto naman to yung karya sounds. Hindi makaingot ko nga kusog kayo. Sabaan na gito siya kay nakainom ba? Kasong frustrated homicide ang ipasaka batok sa suspek apan posibleng magkasinabot ang biktima o ang suspek tungod kay kadugo raman sila. Okay na yung condition ng biktima, at the same time, identify natin. So, hinintay na lang natin kasi may manifestation na mag-surrender daw. Hintayin na lang natin yan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.